Makapapahawa ba ang tag-iya sa yuta sa iyahang saop? Ang unang tan-aw sa balaod dili basta-basta nga papahawaon ang saop, gumikan kay duna siyay seguridad sa iyahang pagtikad sa yuta. Apan ang balaod mismo nag-ingon nga dunay mga sirkumstansya nga pwede nga ang saop papahawaon sa gisaupan nga yuta under Section 36 sa Agricultural Land Reform Code. Kabahin sa mga sirkumstansya kung ang yuta gi-convert na ngadto sa residential o gamiton para hospital o school site. Sa ingon nga pamaagi, bayaran sa tag-iya sa yuta ang saop equivalent sa sud sa 5 ka tuig nga abang. Laing sirkumstansya kung ang saop na pakyas paghatag og abang ngadto sa tag-iya sa yuta.